Unsa ka nang nay, ang sabi mong gusto? Magpa dara ka sa ospital? Tanaw ni lawas pa. Ha? Ang sa diferensya. Gusto na kang patanaw yung lawas. Hmm. Sa karon sa aman, karon si Manaha. Or, Tama yung da. Okay. Hindi na ko kaagwanta ni guys. ha? Hindi na ko kaagwanta ni. Sige, ipet-ipet. Ito malakaw. Pero karang nay, makalakaw na kaya nga na, makagawas na ka, ang sa may mong i-promise. Promise, hindi na ko maglaag. Magtrabaho ko. Garden. Hindi na ka maglaag. Mag-garden ka. Ako na, very good. Okay. Sabi mo na mag-garden. Unsa, musigarilyo ka no? Musigarilyo pag ka. Oo na. Di na pala na himuon. Di na pagka musigarilyo. Andang ito ko. Hindi na ko sa doktor man. Andang. Unsa, karang nay, karang sa lagi mo gusto mo pa. Check up ka, at sa bilaran. Pwede karon si Manaha. O unsa lugar niya. Kawa man uban man may katuod anong rapita na. Doktor probinsya lang may natad ana. Pwede mo pagkatutos provincial. Mapakuha na matadaan, pas doktor magpa-lista. May nga na. Hey, itong kami kay sabot na i-online mandahan pig sabot na. Idari kuha ra ko ani kuan kanang ambulansya na dito sa Naman siguro yung alas provincial nga. I-online ra ka. naalagay. Online ra pag ka. Di bagi unsa ta nila pagkuan. Pag-contact nila na pagkat niya ko pag-abot na ato kay nana may pangano dito sa pag-psychiatrist. Pero wag kita na neurologist. Wa Kanang kas oo. ko ang ito na siguro Siguro ini-check up nimo kuha na ka na dugo nga na i-laboratory. Tanaw nag ano yung diferensya. Pero wala nagkuha mong kuto-kuto. Ang sakit, dani. sakit kaya po nang madugay kaon. Karang nay Dugay makuhan ka, kaon. madugay kag panood to. Hindi ko makasaado ka sa kuran na makabalik. Ikaw mo tabang. Ha? Di ako nagtabang. Pag mga supporter. Salamat sa mga supporters ng Kiribas. Maatsura lagi ka. Nasayang ka, Ju. Kakita pa bajing guwapa. Daw. Wapa bunaw. Ha? Nag-chat ro si mong suon. Di ka lang na si Charissa. Kinsa salamat kay imong gi-vlog si Charlie. Kita ko no kas injong mga kadugo dito sa Mindanao. Napo kay kadugoan ng kandihay. Hindi hay. Ang mga masas. Gusto ng lolo. Kita ko no kanaluoy ko no sila nimo kay katong ahang vlog des una. Kadto pa ko no sila nakahibaw nga ingana na di ko nimo kahintang. Nga ingana na galugpitan na kakaron. Hindi ba padali nga na lupitan. Uy, ang kapuja. Hawoy. Uy, lagi sa maghigda. Ito dili ta ka higda. Bumazo. Takilid ra. Na matikong-kong, dito ka tikong-kong. Dutog na rin sila. Ibaga naman ang imong habo. Malugarin ka na kay kuan kung hapin. Melo na. Gihatag ni kuan imi. Kagana si hapin plywood. Abaga pa ni sa plywood. Baga na, dagon plahe na. Nakainga ni sa una. Ano, juta sa una. Ha? Juta. Pati na eksakto. Juta. Juta bitaw na. Pero di nakaka-kadyo na ni at tugnawon. Di yan, nako na ako glawas. Ha? Na may tapal. Kasi doon na yung maluoy. Napasindag na yung maluoy nga. Matanaw sa imong vlog. Ang ka ng imong bayi. Paadyo ni. Abang bunga na ni. Nga na. Diyan na kadli, patambaway lamang ka. Bahala naman kung di maadyo. Gisang bayi. Basta kaya patambawa na si Za. Willing dito si Za nga. Kuhaan maadyo. Kisa pa pwede willing magpaadyo nga. Nga ni Kentang.
Ang kapoy. Kapoy guys. Lamay na ihikog. Adjaw! Hala, adjaw ka ingan og ngana. Ug lamay na ihikog ato sa Charlie. Ang puro Di ko buhian. Di ba? Di Ha? ko patambawan. Patabawan lagi ka. Patabawan kasi mong mama. Kaya iyo mo ba sang mama wa sa say kwartang pangita. Wa sa say Kabaw trabaho. na may kabaw na mga baligya day. Di magamit mo kung ng kabaw mag-uma. Maglaro nga na. Duha ko mga kabaw. Oh, salamat. 30. Dahil sa cake dia, kisa may tagasi mong cake. Mga bata pa. O pa mga marot. Ha, napa imong barkada mo rin. Hindi pang gabi eh. Basta og ka lang nay makalakaw na kay nga na buhi anak kadaan ni. Di na gid ka maglaglaag. Nakumanlaag itong kabilaran. Trabaho, mag-garden. Kaya malingaw pa ka, malingaw magudang mag-garden ka kay inig mamungar kay imong tanom nga na. Lami man tanaw nung mamunga na. Baligya. Mag-garden na ka, sa daghanay bunga. Ing naku, kay mo tabang kong pamaligja, tabang kong panuroy, di man ko mauwa manuroy. Bitaw. Maawal ito na naray. Kung naa pa kay cellphone sa mag-YouTube ka, makita ni mo YouTube nga. Nakoy vlog ito nga, nanuri ko paligja, nanuri ko ka nang nay. Hani patong ka nang nay. Shapoy. Nakita mo itong video itong bidasang adlaw. Isawan. Itong mga magawang. Kita ko itong video. Itong ngayon kag na guys aring taong gilagpitan. Katong una pa, dalhi. Huwag mo kahibog na aday ka. Katong una na mga ani. Alagi itong Katong ning ani ko na naguna. Huwag ko kahibog nga nakakala ni nagpudyo. Dani iba naman kung imi kay niya masisyangan ako sa juta dadto. Ngayon ko tanong ko sa juta ni basig pwede ko na tumugtok ko Dubai. Ingan ko. Nja, dana ko sa inyong kuan. Utana na, sayuti, si Kukug parang ako sayuti. Dani ingan maka ate Melo. Ingan ka no? Nja, lili po na, hala. Parang udo sina ni, dyan nga na diha naglubog. Iyan sa mga tanima pag kuana yung mura mag na di ba itong pag kung may pag ano dito naman po pag itong pag una itong kitaan na di magkaana man ang katong na itong kita na video kay dito nakita nyo Okay, nag-edit. edit Kay kuan man katong nag-istorya ta dani. Ja. Wa pun to nag-upload do ang video. Pagabot sa imong mama dito na ko ning agi na ko kasada nga mo itong na. misakara ka Video na mano tay ang video nimo nga na. Katong una pa jud katong istorya ta dani wa to na gi-upload. hawoy na ano na oo na tel na gana na Oo. Agalang dari kay sakit man. No. Sa alis siya kay di man Agalang dari sakit dagaman pun nget na nga bang Sakit, Agalang sakit sa daghan nagdaghan ja na pugtiil nga nagilang ko na rin istoryahan. Sa alis siya kay sakit agad sa tiil nga naman pinagahi. Ingat kay di man pa magang daghan agang tiil nga nagila pinahumok pa ng mga guys Nahumok nila ha. Basta kay ibro nga nanganangan nga maadyo ka. Eh sayang ka adyo. Kita pa day kag bajing ko maestra. Imong asawa. damo na mapunit ang ano ganta na Di magud ka makaingin og mo na imong punit nimo. Kay tanawa ako. Niagi pa ko. baji man ka Di. Niagi ko sakit nga grabe pud. ang bisan pa baji man ka Nga pareha laki pud. kay madiskurahe man ang Ha? madiscourage sa mga baji laki ay sakit uy yung ano nakahimtan di ko Aga pudi ay dagdag pa ilaki nga niagi na he. Diya pagkahibaw na nga masakitan ko na ko epilepsy, mukirig ko nga na diyan niagip ko depression. Discourage na gibuhagan ko. Kadaghan ako nga ako gibuhagan sa laki. Kadaghan ang panahon nga ako gibuhagan sa laki. Mao to nawad ano ko pag-asa, ni na ko nga adi na ko. Di na jud ko magbubuya bahala na. Kaya masakitan ratak kanunay. Ingan ako. Sino kong mauy. Mao to nawad ano jud ko pag-asa, di na jud ko dali maminjo ingan ko. Kada may nangabot nga laki. Nga namisita na ho nga na higog mo kuno siya, ja ang gituganan nga na mo na sakit. Diya mong gidawat nga masakitan ko.
Bisan karon kang sakit duha na ko epilepsy dyan na boy sakit sa kasing-kasing. Operahanan ko isa kong gidawat. Mao to nga isa kong gipakaslan. Mo na ikaw di pud ka mo kada no pag-asa. Mo hindi kasi mo kaugalingon nga. Ha? Mga anak ba day? Di ka buwan ng pag-asa. Kay ang Ginoo naman sa ihatag nimo nga perfect timing jud. Di man jud nga kalingaw ra ka makaantos nga ma. Unexpected nga moabot sa imong kinabuhi di ay. Basta hindi ka makaasa sa Amerikana. Kay ko armang kakarangay. Maadyo mo ba ka mo English? Bright man kuno kaingon tong nay. May star dito sa taga-umhon nga. Karang nay. Mama kay kita mo ka mo ni Ayuban. Kailan ka? Maestra man ako na. Ni Julian Ayuban? Imon maestra? Maestra na nag. Hala! Shout out, Ma'am Julian Ayuban! Nakahinanam des Charlie ni mo. Isa mo guni nga na ho. Maestra na nagkuan. Kanang PE. So una, katong na maestra si Zani mo daga pa to si Za. Daga na ka. Za karon namin na. Nana si Zay anak. Nasakay Miss Kuan, 77. Miss ni Agi. Julian Ayuban. Ano pa mo gusto Taga Alicia. Oo, lagi. Kaya laman mi. Naman dyan ng high school ano Marawes. Abaw kita 12 ba na idang gihandulan. Ako nang Naka-maestra ligan na nimo. lagi. Katong na una na ang video ang i-upload. Kaya kita si Za, ingin si Za nga kanang nai. Halatir, kailan mo ko na haman ng sakop. Ingin si Za. Tauna ko no. Katong na-eskwila pa kalutos na Marawis. Ka imo sang ipatang sa imong nahana nga maadyo ka. Makaasawa pa ka gwapa. Unsa magkaanak ka gwapa pwede gwapo. Duha ka buok bajig laki. Nanza lami agi mong kuan kaugmaon. Di ka maganahan na og kanang dautan adyo ka pungot. Ikaw patambawang mama. Sige na kukulungan na na. Wa magimong mama wa man sa kwarta. Mangita pa man sa paagi. Wa lagi mapatabawan lagi ka. Sige na mag-inject. Gamay ram guna imong problema. Ha? Gamay ra bitaw na. Hamis nang ina di man sila kay di man na makuha agad di man ko nila tuuhan ang mga tawan. Mo di man. Ngod lagi na ang sakit ang siyang under kung di na kuno kunali. Di. Wild ko ano. Di ka mo yung di na maulian. Adus na ibutang sa imong nangan nga di ka maulian. Agi mo sa nangan kanunay. Nang puntahon na ng mga tawan mga nagpunta mga bata rin na nagyoon. Ipuntan ka. Positive bagi mo nga nangan kanunay nga maadyo ka. Ano ng mga bata kay dili ko kankawan. Ang mga magpuntaw, pungot ka. Wildan na. Kisa mo na mga tsaw ni mo na yung magkantaw. Na, maadyo ba sa imong pad? Di mo na ibutang na mo na agi mo istit try nga na. Karang nga na nga pad. Ug manarbaho na abuton. Ako tayo na. Daghay kuan ba? Daghay ani. Pikas ko no. Daghay pag yung pikas. Na, letter A, mayaman si Charlie. Mayaman. Bitaw, maadyo na ka. Pwede na ka makaadtos bahay ni Emilio sa lungsod sa Valencia. Ito manawag ko. Tinila. Ano mo kang... Kwartaan. Ha? Kwartaan sila. Nga naman di ay. Huwag bagala ko na o ni Emi nga. Di pagkukurtaan, pobre na pagkuyamot. Dukha na mga pagku. Pareha naman tayo mga dukha. Ang ko kita. Ha? Naawa ka ng video ni Manda. Video nga. Ang yung bahay. Too ka. Bahay nga. Ikaw mo tawag, pobre ka. Ansa? Ikaw mo tawag, pobre ka. Pobre na naman guru ka. Pobre na naman guru ko. Sus, ginawa ka mong bahay sa unang tong kirig. Ansa, aga mong bahay sa unang St. Jude. Katong karaabang sakjanan. Taas nga naman sa karaan sa kadong bahay. Pero nagaba na to. Aga, magaling bangbang sa una ni sikat dahil ma tang-tang. Dalali ka naman sa mga laki. Ang silingan kaya aga mong bangbang buslot na. Sa pagkakita na hang aga mong bangbang buslot na. Yung ko sang kaugaling nga naman narabaho gagad ko. Kaya kanina among bayahan ng paano, paadyo nun. Mga itong nilard ako Manila. Narabaho ko, sa nangutang ko sa amo. Ang ipadada res buhol, ang tatrabaho nila sa nanay tatay aga mong bahay. Gipa, gaba na itong bangbang nga. Grabe na rin gabuka.
Isipa ni mo ni kagabi ma, tangtang na, amarang uli, amarang taklapan o kanang may band paper, katong among mga gamit sa eskwelahan nga. Nga, ginamitan na, ang ibang taklap. Karaang bay. Habong. Nahagdanan nga na sa, basta karaang bay. Sa mga ito, papanarabaho na sa Manila, wala po na haman nagambay. Igurang na siminto, wala na finishing. Nga. Nanay Sem. Pinisi. Wala ko nakapatiwas kay nasakit naman ang tug ko. Katong kloro may maguwang ni mata. Mahod. Ang had. Tama sa sila. Oo na si Sang Bana ka namin silang sila. Kuha na ang vlog-vlog. Naglagi hapon. Mora siya ang katambag ni mo. Kaya ako ni Agi man pugog nga nalagi nga agang nga puro laman dautan. Ika po nagkasang kanabuhi. Naibot pugog nga na. Ang lagi ka. Pangsan ko kan hamato ka na may nakita ba tayo ko kan hospital sila. Na ako ibilan. Mapangot ka, mag-wired ka. Manang di ko dadaan. Ang Madari ka. Ang giinan tugong mong mama nga. Madari ka sa ospital. naman po maabot ang injection ron. Mga taod-taod. Di na ito madawda. Kaysa nag-iilis na mo. Kailis mo na kang sinina. Ano? Ako naman ito. Ngadyo ko sa nina man. Basta kay di ka magkuhan. Ano na dautan jud. Agam nga na. Ito, kana na. Di unta ka kalingkod, anak. Dapat nagawa. Iguba na ibuna-bunawan. Ang anin na kay ikulong. Mama ko sa buwan. Di ko patambawan. Pungot ka. Naga na mga tao. Damon mo doon. Damon nakadoon ang mga pulis. Di mo doon. Ang pulis ang uwan na gilabay. Kabilya. Wal. Pero hapit na siguro ka maulian. Gamay na lang may kuwang mo. Maadyo na lagi ka. Madun ko may istorya. Yung diferensya na kay di lagi masalig ng mga tao. Ano eh. Huwag lang una na. Di adyo naman pag nanghanaw dautan. Basta kag importante. Okay na imong pangananganay. Hana, okay ka. Bahala na ko ng mga tao. Kasi ilang nanghanaw. Ano man nilabot ng mga tao sa imong Punta kinabuhi. Sama to na may naka sa may personal desk naging tuweg kaya tuwan ko na nasakit po ko sa sawan ko nalaguan nagigil ko nagsandang Kadyo ka ingana. Ugatsawan ka. Bahala na sila mukansyaw nimo. Kana mukansyaw nimo. Sila may agabaan, ikaw, ang imong bawsan, parihara mo, patas mo. Ukansyawan ka. Di na nimo apansinon. Imo nang pasagdan kay mamaging as Ginoo nga agtaw kuno nga magpaubos ipataas. Bisag giingnan kanilang datang istorya, di nimo apansinon. Basta kay okay na ka. Ug mapansin na mao na kay mo mag-init. Makasara pud kadana. okay ilan ko kung peresahan Dapat kalma ra jud ka kanunay. Mahuli na mi. Bye-bye! Tarag mama ni Charlie. Salamat eh. Salamat po dito pagpakita. Tapos kuan ate. Bawa ba diha? Salamat eh. Terrible. Butan guys sila dia. Nanong nga sugbukit. Sila buta nung kaganda mo yung pagkaon. Nakatami 7-7. Ala, luwag! Luwag si Kabete! Unang lagi na. Sakiranan! Taga Valencia! 7-7 na nagkaayaw. Taga Valencia na nagkaila dali. Yan na dari kahunong ho. Eh! Kung gusto na listan na gusto sinta na rin. Iwi ba driver on iwi driver. Bye-bye! Bye-bye te! Bye bye. Kami magkaroon na maglaag sa Alicia.